Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Laila, libat! Oh, bangag sa ilo. Nadut lang nagsakit tong bayhanang ang nging. Sir Diggs. Ug may kay ni ana day mo. Mula ka una ko ha. Og asa ka man. Ha? Oh, kung mo pauli ka sabay, ihatod ta na lang ka. Ayaw na ni Diggs. Oh, ha? Anong di man ka magbatod na ko? Unsa man, maiko ka na ko? Dahil Dili man sa ingon nga maikog ko, Sir Diggs. Uy, kuan lang. Basin doon ay emergency. O niya din ba? Mas maay nga. Naka din nga makadagan dayon. Uy, klaro kayo nga nang luod ka ni Dong Rickson, no? Kay miadto siya sa kwarto ni Vino. Ha? Uy, wa man. Iha, paabutan na lang tingali nga mabalik si Rexon. Aron ubanan ka niya sa bahay. Tita, dili pa ko mo paulis bay, tita. Uy, Sir Diggs, kuan, doon na po ko laing laktun. Sige na ha. Diyaw na mo ha. Tuwa na. Naunsa man ka ang duha? Murag doon na sila giatubang dakong problema na, di ko'y. Maugid. Hubag o gamay ang mata ni Laila. Murag kang naghilak. Tuwa na. May gawas na si Laila sa kwarto ni Tito Luisito. Mayo kay wasa magkabantayan ako. Dinidapit sila sa station. Karon, kapabor na ko ini. Ako na yung magulitan sa liog si Laila. Sundan ko siya. Matunog yung tingalay siya sa Loretta's Grill. Pero nakatulog sa mga siya ini. Rexon, happy kay ko nga may anhigi ka sa kong kwarto. Og imo kong gibantayan. Di ko mahimong magdugay, Venus. Onya na lang lakaw kung maabot na sa papa. Unsa? Muanhing mo, Papa? Natural. Muanhigit siya kay niago ko sa ospital tungod nimo. Lagot ra ba kayo sa papa nimo? Pero ako na siyang giamaman. Ganun nagsige wala ka pang hupaw diha, uy, Rexon. Sagdi lang ko diri, Venus. Ni anak ko. Mao na imong gusto, di ba? Ano sa pagbuot gud kung unsay akong buhaton din Pero gusto lang ko mabalik ta sa unang panahon, Rexon. Katong happy kayo ta. Lingaw kita sa imnanan. Sa atong mga laag-laag. Nausab na ang panahon, Venus. Dili na mahimong mabalik pa ang nahitabo sa unang panahon. Kinahanglang ibalik din mo. Aron mabuhi pa ko, Rexon. Oh, Venus. Rexon, nahibaw kit ka unsa ko ka-in love ni mo. Og nahibaw sab ka kung unsa ko ma-in love. Dot ni sa bukog, Rexon. Magkagubot gid ang kalibutan kung mawa ka na ko, Rexon. Oh, unsa? Tinuod na. Busa, balik na lang na ko, Rexon. Ibalik na to atong kagahapon. Venus. Mao lang nang ibutang si Mona ako na, Rexon. Mamatay gid ko kung mawa ka na ko. Mamatay ko. Venus.
Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Og wa ko magkomensya ni mo, Rexon. Seryoso ko sa kong gisulti. Venus, Busa, ayaw kit ko palibari ko nun sa may gusto na ko. Nakasabot ka. Motong cute ko. Venus. Ikaw kay makaingon ko mamatay ko, Rexon. Ikaw cute. Gibang kong makani akong gibati, uy. Ano na ko alam kay kung makikita ko ni Bimbo. Ay, di na ko palabot ini, uy. Drama naman nun niya akong ginabuhi. Di na ko ganahan ni hilak-hilak. Pero, love manggug kay na ako sa Rexon. O di ko kaantos nga magkakita niya nga palayason ni Bimbo sa trabahoan. Ay, hala, ang number ni Bimbo. Ay, hello? Salamat nga migawas na ka sa ospital. Ha? Nakakita ka sa kong bagawas? Natural. Importante ko kadako. Ako yung kang bantayan, Layla. Ay, mangka. Barog lang dito sa parkingan si Gawas sa tubangan sa ospital. Kikuha na ko kong auto, aron pick-upon ka. Ha? Sige, bye. Hala, uy. Ay, wak na. Ma-action naman o kalayan akong tiyan, ani. Di nagi ko makalikay Bimbo. Kay kumulikay ko niya. Seleksyon man sa iyang pabutan. Ako lang na siyang uyon-uyonan na isang tripping. Gusto mo siya magkita, mi. Di magkita, mi. Venus, tao naman ko din may mubag. Muli-lion ako sa kwarto ni Tito. Ayaw una. Uba ni una ako hangtod nga maabot si Papa. 30 minutos na lang. Rexon. Unsa magyo kong buhaton aron may love kag balik na ako. Wa kay buhaton, Venus. Tungod kay. Tungod kay unsa. Ay na ko pasulti Kay masakitan ka lang. Rexon. Mao nang tinuod. Masakitan ka lang kung musulti pa ko nimo. Gisakitan na kong daan sa tong sitwasyon karon, Rexon. Nga mas gipalabi pa nimo katong Layla. Wa na ko'y mahimo pa na, Venus. May mahimo ka. Ipadayon na tong atong kasal. Imposible na nang mahitabo, Venus. Rexon. Venus, ayaw paghilak. Abi na ko di yung kamutumas kung gisulti ni mo, Layla. Giipit naman ko nimo. Iriwan ako'y mahimo. Kaya ano? Pagpiit di ay mo nasabtan sa kung gisulti, Layla. Aw. Oo. Gipiit ko nimo, Bimbo, uy. Pero, wala ko mahimo. Aron mausab ang dagan sa pangitabo, di ba? Oo, pero din ta magiskot ana. Niya na magyug ka. Ikaw papilion ko kon asa ka gusto mo kaon. Eh, dadan na lang ko si mong giingon nga Loritas Grill. Okay. Kung may mong gusto, Layla. 30 minutos na, Venus. Kinahanglan mubalik na ko sa kwarto ni Tito Luisito. Daoy, 5 minutes na lang, good. Di na lagi mahimo. Okay. Balik ko niyang gabi, ha? Dili lang kumsaad. Sige, diya ka na. Da. Nasold talaga ka sila ang Rexon. Kinahanglan mo patuo ka sa daghan akong demands. Sa magyud ka paingon to si Layla, di ko
Oh, sa dapit nga siya rin nahibaw, ma'am. Uy, Si Rickson. Rexon. Oh. Noy di koy? Tita? Hain si Layla. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!